Mayang gabi. Ano yung camera? Mayang gabi, kaninyong tanan. Tinuldaanon nga nagapaminaw sa pulong sa Dios. O salamat sa Ginoo. Ang Ginoo maayo gayod. Amen. So, yan ang sab kami karon. Nihintak na sa kahaponon ang atong oras, alas 6 na. Alas 6:03 o labali na nga to ang schedule, supposedly alas 5 kiningad to sa alas 6. Apan tungod lagi sa daghan mo may schedule, may son, gibubuon kini sa alas 6 sa hapon o nagapasalamat kami sa Diyos nga kining maong orasa amo ning ginganlan og moments of miracle. Among mga pag-ampo o tinguha sa among kasing-kasing. Ngang tanan nga nagatanaw ka namo karon. Ang tanan nga nagapaminaw, bisan pa sa tagsa-tagsa nila ka mga radio station, mahimo nga makadawat good sa milagro na gikan sa ato ang buhi ng Diyos. Og sa dili pa magasugod kining mga programa, pahibutan ka mo diya sa inyo ang mga lingkuranan o maghiusa kita bisan pa sa itong papamalandong sa mga minsay sa pulong sa Diyos. Apan sa dili pa magsugod, mag-aampo una kita. Ginoong Diyos, dagang kayong salamat nininkak na sa kahapunon mamantala na usab ang imong mga pulong. Ang imong pulong o Diyos, labing gamhanan. Ug salamat nga ikaw na higugma sa batag usag-usa kanamo. Salamat na ining maong programa nga makadangat kini Ginoo sa mga katauhan o Diyos nga na ay mga pagpanginahanglan o nagakinahanglan o milagro. Salamat o Diyos. Magpadayon kami sa unahan among itugyan kani magtanan pinagi sa kagahom sa ngalan ni Jesus. Amen. Sabi pa na kuyatan ni Pastor Fred. Buta ko ang mga musta bisan pas kumakang sunan na dapit sa mga ulon sa pamilya ni Mario and Fidila Tao mayong hapon. Ma'am o kanila usab ni Maricel Pepienko uban sa pamilya o si Sir Jonathan Taob maayong hapon. Sister P.C. Canasinas maayong hapon. Huwag ang Diyos magpanalangin kanimo. Sister Abib Salcido and family o bisan pa sila si Tacy Mahayag, si Christine, Ma'am Christine, we miss you and God bless you. I hope nga nakita minimo karon o kami kanunay nag-aampo nga ang Diyos magpanalangin kaninyo o bisan pa usab, hallelujah, nga nagapakigdugtong gihapon kita, bisan pa di ta magkita ay sa naong o daong, apan imuming madunggan, bisan pa ni ining maong programa. Amo di ang ipangumusta nga mga kaisunan dapit sa binuni. Ilabi na ang naga-birthday karon nga si Brother William Lapatis. Happy birthday to you, brother, and we are declaring and decreeing that God will give you more birthdays to come in your life. O daghan pang mga panalangin nga maabot niya sa imo ang kinabuhi. O naga-ampo usab kami nga ang Diyos magpakamaayo diha kanimo. O sa mga kaisunan karon nga nagapatalinghog kanila ni Tata Kaporte, si Ma'am Russell Danlag, o sa pamilya, si Lester Pasita, si Alejandra, o bisan pa usab kanila ni Sister Dudong. I know nga naamo diha karon og sa tanang mga young people. God bless you. Thank you nga you are very supportive bisan pa sa atong mga bilihan. Ang may sumunan hindi sa patulog na musta ka na kaninyo ang doba natutin ko po sa mga radio ang Diyos magpanalangin. Mga pangumusta sa kapasan mga family, Sister Penelia ang sa kapasan. Salamat sa Diyos. We are the shadow.
Hallelujah. Malipayon nga nagapangalaga diya sa Ginoo. God bless you. Huwag sa mga kaisunan nga naa sa abroad ka, nakakita kamo kadamo, mapamusta namo kang Pastor Reverend Arnold Akay diya sa Canada. Salamat, sir. Huwag sa mga kaisunan diya sa Manila, kay Mark Iban Panorel, huwag bisan pa si Michael Francis Panorel, huwag si Yan-Yan, maayong hapon, I don't know, pasin huwag kadlaon pa karoon diya sa inyo, huwag sa tanan gyud nga naabtan ni ini maong programa. O bisan pa, di lang doon sa lungsod sa Bacolod, apan sa Iligan pod, belated happy birthday pod sa among igsuon, Sister Agustina Dano. Ang Diyos, magpanalangin ka ni mo, sis, kung nakakita ka karon, we love you and we miss you. O sa mga kaigsuonan, dini sa Lanao, Timok Lanao del Norte, ang Diyos, magapadayon sa pagpanalangin sa ato ang Lanao del Norte, which is the land of beauty and bounty. Hallelujah. Kung sa mga kaisunan diyan sa MSU Marawi, among gipangumuska, bisan pa si Ma'am Marife Quinto, kauban ni Sir June Quinto. God bless you, ban sa imo ang pamilya. Hallelujah. Maayo ang Diyos. O sa tanan nga nakakita ka na mo, kinig mo ang programa, gihatag kami sa Ginoo para na magkadugtong kita diyan sa mga pag-ampo, mga pagpasalamat o pagsinati sa mga milagro sa Diyos sa ato ang mga kinabuhi. So, nikak na sa kagabi yun, ako nang ihatag kaninyo, bisan pa si Brother Pastor Fred Cal, na mo'y magasaysay ka nato, bisan pa sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Aduna kita ay connection sa YouTube channel. Anong name? Grace Covenant FM 101.3 at gmail.com. So, mauna ang atong connection sa YouTube, mga kaigsuunan. No? Para sa mga kaigsuunan nga nagapaminaw kanato sa atong buntagon nga programa nga ginauluhan og The Voice of Liberty. The Voice of Liberty, ako nadawat ang inyong mga text, mga kaigsuunan, gikan diri sa Osamis, dito sa panahon, no? Sa Jimenez, sa Orquieta, o bisan pa mga kaigsuunan dito sa Plaridel, no? Aurora, sa Molabe, Pagadian, o bisan pa gani dito sa Dampalan, Seriosmenia, Zamboanga del Norte, mga unsi ka mga simbahan ang among nadtuan dito sa Dampalan. Salamat kay Pastora Margie o sa iyang mister nga barangay captain diha sa Dampalan, Seriosmenia, Zamboanga del Norte. O sa tibuok na Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, o bisan pa diri sa Misamis Occidental, Misamis Oriental, nagapangumusta kami kaninyo, o maayo gayod ang Diyos nga nagapanalangin kanato. To our brethren also in North America, in Canada, in Mexico, in USA, no? Ang akong kauban nga nagakabayo kami dito sa Northeast Missouri, maayo kayo ang Diyos nga ikaw naka, you have also watched our live streaming, and I thank the Lord that Daryl Newsom is my friend. And I'm praying that you can buy more property there in Northeast Missouri. And you can invite us someday. No? Ang Ginoo magapanalangin gayud kaninyo diha sa God will bless you in your church there in Kirksville, Northeast Missouri. Og ang Ginoo, God is really a good God. Even Pastor Aaron Taylor nga naga invite usab kanato dito sa Springfield, Oregon. Ma, good evening or good morning you to you there in USA. And we are very thankful that the Lord is blessing us with equipments, and we have connection already in YouTube in order that you can also watch our broadcast over online, no? Ang inyong the connection that we have is Grace Covenant FM 101.3 at gmail.com, and you can get our signal there. So
Thank God nining kagabion mga kaigsoonan. I'm sorry sa atong mga connection diha sa Canada og USA. We have to speak in the dialect. Kinahanglan mag-istorya kami sa Cebuano, Ilonggo o kung unsa diha nga dialect namo diri aron magkasinabtanay ang mga nagapaminaw sa atong programa Moments of Miracle diri sa Grace Covenant FM 101.3 diri sa Bacolod, Lanao del Norte. So maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsoonan. O ganining ka gadihon akong i-announce kaninyo ang mga messages nga kinahanglan atong i-take up nining pila ka Domingo nga mga broadcast kita diri sa Grace Covenant FM, no? Diri sa atong topiko nga nagauluhan the millennium, no? Usa kini kalatin nga pinulungan nga ang interpretation is 1000 years reign of the Lord Jesus Christ, paghari ni Ginoong Hesukristo sa panahon sa millennium mga kaigsoonan. So maabot ng mga broadcast nato atong isgutan ang three perspective of the millennium. Dayon atong ikaduha ang atong isgutan mga kaigsoonan mao ang four purpose of the millennium. Ang ikatulo nato nga topiko o ang aton nga istoryahan mao kining five profiles of the millennium. Og dayon mga kaigsoonan atong i-compare ang kahimtang ni Ginoong Hesus sa iyang pag-anhi sa permirong panahon nga nataw siya ingon nga bata dito sa Bethlehem og siya mianhi aron mahimo nga atong manluluwas. Unsa kalainan sa iyang pag-ari sa ikaduhang panahon? He will come the second time as King of Kings and Lord of Lords. Akong gipasalamatan ang Dios nga nag-provide siya kanato og mga gamit aron nga kita maka himo usab sa ginatawag na live streaming, no? Mga tag Lunes, Miyerkules og Sabado sa gabi sa mga alas 7 ang takna sa gabi. Kung nagaling doon natin mga schedule importante kayo, atong irog na siya sa 7:30. So thank God for the equipments that the Lord had given to us in order that we can reach the world with the word of life. Amen. And the word of God. So nining kagabhion mga kaigsoonan, dili nato pag-usikan ng atong panahon, atong hisgutan ang mahitungod sa mga buhat ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nagahimo og mga milagro para sa mga katawhan nga makailagayod na ang Diyos maayo og siya nagahimo sa mga maayong butang. Ngano nga nahigugma ako sa paghimo ni ining maong radio program, it's because in 1969, my dad received the Lord Jesus Christ through a radio program. Ang conclusion sa maong programa nga gitawag The Morning Light Serenade. Mingon ang Tagalog nga magwawali sa atong pinulungan, igsoon, hapit nang mubalik ang Ginoo, basig maulahi ka, preparar. O kadtong mga pulungan nagabagting-bagting sa una-una sa akong amahan, sa tibok adlaw, niadtong maong tuig 1969 mga kaigsoonan, hangtod nga nakaampo siya o mingon siya, mihunong siya sa iyang trabaho, o niya mingon siya, Ginoo, kontinuod, yun na aka. Kaya wa siya nagtuog Diyos. Kontinuod nga mobalik ka, tudloy ako nga makapangandam. O ang una gayud nga butang nga miabot sa iyang huna-huna is to order a Bible. You know, the Bible today which cost 250 to 350 pesos, ang usa ka Biblia mga kaigsoonan in 1969 14 pesos lang na. Akong madumduman nga mi-order siya og Biblia og nagpadala siya og 14 pesos sa Morning Light Serenade og ipadalaan siya og baga nga Biblia na Cebuano Old and New Testament. Pag-abot yun sa maong Biblia, wala siya'y kasayuran unsaon paggamit ang Biblia. Pero iya lang giabrihan by chance. Dayon itupa ni siya sa Mark chapter 16, verse 15 and 16. Ug mao kana mga kaigsoonan ng atong basahon karon. Mark chapter 15, chapter 16, verse 15 and 16. Mingon diri mga kaigsoonan sa King James Version. And he said unto them, Jesus commissioning his disciples, go into all the world
and preach the gospel to every creature. In verse 16, he that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Nining kagabion, mga kaigsuunan, atong tanaw ni sa pinulungan nga si Buano, aron nga ato gayong masabtan ang pulong sa Dios. Diri Marcos 16 versikulo 15, og miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, lakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ang maayong balita, may tungod kanako sa tanang mga tao. Versikulo 16, sibisan kinsa nga mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao kini ang nabasa sa akong amahan. Ugon niya, mga kaigsoonan, dito sa suba sa Barcelona, Dapitan City, Zamboanga del Norte, ang akong amahan nagpabautismo sa tubig. Just the way Jesus was baptized by John the Baptist in the River Jordan. Ugon niya, mga kaigsoonan, himani ato nga nakadawat siya bautismo sa tubig, mipadayon siya sa pagtuon sa pulong sa Dios. Gusto siya mo atong Bible school. Nananghid siya sa Ginoo nga mo eskwela siya Bible school, pero aduna siya ay siyam ka mga anak nga ginatiman og ako mao ay kinamagulangan. Unya gingnan siya sa Ginoo, alang kanimo ang akong kabubuton at ana ang imong mga anak. Ang imong mga anak mo imong ipadala sa Bible school tungod kay ako silang gamiton sa diha ay mo silang suportaran. Lima kami kaigsoon na misangko sa Bible school, mga kaigsoonan. Tulo ka lalaki o duha ka babae. Kaluhoy si Ginoo ang duha ka babae, gitawag na ngadto sa ginarian sa Dios. O sila wala na nining kalibutana. Pero dalay gun ang Ginoo tungod kay sila nakapangalaga diha sa Dios. Ako, si Pastor Wilson Carl o si Pastor Jonathan Carl dito sa Ipil, Zamboanga, Sibugay o dito sa Kalawit, Zamboanga del Norte, sila nagapuyo. Mga kaigsoonan, mauni ang gihimo sa Ginoo sa akong amahan. Karon, alang kaninyo nga nagapaminaw kanako, ang pinakadako nga milagro sa tanan, dili ang kaayuhan sa cancer, dili ang kaayuhan sa terminal disease, whatever sickness you are having, that is not the greatest miracle of all. But the greatest miracle of all is the forgiveness of sins. Mao nga dalay gyud ang Ginoo, mga kaigsoonan. Mingon diri ang pulong sa Ginoo, ang mutuo, si bisan kinsa nga mutuo og magpabautismo, maluwas. Klaro kayo ni mga kaigsoonan. Di na kinahanglan nga ato paning gamitan og calculator. Kundi ni mahimong inyong mapaminawan og ayo. Akong usbon pagbasa, mingon si Ginoong Hesus, Marcos 16:16. Si bisan kinsa nga mutuo og magpabautismo, maluwas. Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Niining kagabion, mga kaigsuonan, nganong dili nimo dawaton ang pulong sa Dios as it is. It is not complicated. Dili ni komplikado, mga kaigsoonan. Ang imo lamang himuon, mutuo ka na si Ginoong Hesukristo mao ang anak sa Dios. Gibanhaw siya gikan sa mga minatay, ugon niya sundo nimo ang iyang mga lakang. Naanak, mga kaigsoonan, sa Roma kapitulo 10 versikulo 9 og 10. O gusto nako nga atong basahon na, mga kaigsoonan. Mingon dia, Romans chapter 10 verse 9 and 10. Og diri sa pinulungan nga binisaya mingon, kung isugilon mo nga si Jesus mao ang Ginoo og nagatuo ka sa kinasingkasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon, maluwas ka. Is that complicated? Mingon ang pulong sa Ginoo, maluwas ka? Siguro sa mga wala nagatan-aw sa ilang Biblia, mingon kamo kanako, Pastor Fred, basa na og utro. Kay gusto ko maminaw pagsugod gayon sa versikulo 9. Listen carefully. Mingon diri, kung isugilon mo na si Jesus mao ang Ginoo og nagatuo ka sa kinasingkasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon, maluwas ka. This is very simple. Mituo ba ikaw sa kinasingkasing? Tuuhi siya na siya Dios og gibanhaw siya sa iyang amahan nga langit nun gikan sa kamatayon. Dayon, mga kaigsoonan, mingon ang versikulo 10, kay ang tao pakamatarungon sa Dios
kung mutuo siya sa kinasingkasing o kung musugilon siya. Ang buti pa sa buti ning musugilon siya, mu kumpisal siya, mu sa sunod siya sa iyang pagtuo. Dire mingon ang pulong sa Dios, mibalik, maluwas siya. So ang kaluwasan, simple kayo. All you need to do is your mouth and your heart. Your mouth is for confession, your heart is for believing. Kung muingon ka karon, Pastor Fred, gusto akong maluwas. Mituo ako sa kinasingkasing ngayon nga si Jesus Ginoo o akong isugilon nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Mutuo ako kaniya. Nining kagabion, mga kaigsunan, pwede nga makasunod ka kanako nining maong pag-ampo. Ginoong Diyos, sunod ka na ako. Ako makasasala. Dili ako makaluwas, ako kaugalingon. Gidawat ko ikaw nga akong personal o bugtong nga manuluwas. Mituo ako nga ikaw akong Diyos. O Ginoo, akong dawaton ang kaluwasan nga imong gi-offer. Salamat kayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung kinasingkasing imong gisunod ang maong pag-ampo, I will tell you are now a child of God. The greatest miracle of all is happening in your life. And I tell you, there is rejoicing in heaven over one soul that repented. Nining kagabhion, mga kaigsunan, dili usab nato pakyason nga atong dalon sa mga pag-ampo ang mga katawhan, ang mga kaigsunan nga adunay mga balatian sa ilang lawas. Ako mong sultian nga sa diha nga nagpakamatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross sa Kalbaryo, ang duha niya kakamot mo'y natulid. The other hand is offering salvation from sins, and the other hand is offering healing for your body. Amen. Right now, kung ikaw mituo nga si Jesucristo na matay tungod sa imong mga sala, ibutang ang imong kamot diha sa parte sa imong lawas nga dunay balatian, mag-aampo kita. Ginoong Dios, nakita nimo ang mga kamot karon nga nabutang diha sa ilang ulo, sa ilang abaga, sa ilang likod, sa ilang dughan. Ginoong Dios, ikaw mao'y magahimog milagro. Kanang mga tao nga nagbutang sa ilang kamot, sa ilang tiyan, tungod kay duna sila gibati sa ilang tiyan, sa ilang hawak, sa ilang tuhod, sa ilang tiil, ug bisan diin nga parte sa ilang lawas, Ginoo, Lord, nakita nimo na. And you have the power, yes, to release healing right now.